Sa karon nga panahon, anata karon dinhi gusto pud nako nga makikambit pud ta nga tawhanon naghisgot ta sa balaang kasulatan sa tinuoan nga nagatuo nga karong Domingo mao ang adlaw ipapahulay sa tawhanon man na. Ang uban po dahil po Sabado. Ang buti pasabot sa Ginoo, diin ka nga kontento, wala ka nagunaog iya sa kalibutanon nga relax kasi mong kaugalingon, mong kahuay ka. Ya, gikinahanglan gid sa isa ka semana aduna gyud kay adlaw ay papahulay. Tama. Mo lang nagalibog na karon sila kay ang pagtuo ang simbahan, nagtukod sila sa simbahan, nga mao ang makaluwas ang simbahan, ang relihiyon. Pero mula sa balaang kasulatan, nagingon sila nga ang relihiyon makadato. Tinuod makadato. Kung kontento na ta sa itong kaugalingon na sa balaang kasulatan. Nagad. Muna gusto ko ninyo nga atong hisgutan na karon kung sa pagyud ang jutay kalibog ninyo nga bisan daghan na tao ginapasa sa espirituhan ungga sa gamay ra man ang mga interes ni ana. Pero kung iya sa kalibutan daghan ang mag-interes. Pero daghan ang nag-aangkon nga sila reliyoso. Nagdala sa mga imahe, nagdala sa yang gibalaan, nagdala sa ngalan ni Kristo. Gipatay di ay ang binuhatan. Tama? Unsa may inyong mga jutay kalibog? Para sa nakol, kanang namugay katalagman karon nga nagapanghitabo na sa atong kalibutan nya. Sa pagbuhay pa lamang namin hitabo nga linog din sa tuwa no. Nya uban mga tao na mga tao mingon nga sige sangkit sa Ginoo. Nya uban sige pagsangkit og kwan yawa na. Nya uban natol na asa hudyaka na do sa search na naabot sa unsa nga ilang disco, di ba no? Tama. Pero kung nasa kahilayan ng mga tao, dili mo sangkit og ngalan sa Ginoo. Pero kung naa sa katalagman, mao pay pagsangkit sa ngalan sa Ginoo. Ano man ako sa may dahilan na nga ang mga tao muragula raman karon, muragula raman sila pakialam kasagaran nga magkuhan sila na ikatalagman muragula lang sila habang yung nagmaampo lang nya uban manghagit pa sa Ginoo nga mga hinay man ang linog ana. Ano man ako lang salig ba ang mga tao sa Ginoo or kinsa bay dahilan ning ang man. Muna itong iyang giingon boy, tungkol sa naanda na itong pagtulunan nga nagunawaan na ang tao nga bisag daotan ta dili sa gustong taong daotan nga padsyon sulod sa libuan ka tuig, dili ba? No? Tama. Dili ba mang? Kay pagsulod na guys sa Christianity, nagsalib na ang mga tao bisig makasasala siya kay giluwas na kunong ta sa Ginoo. Amo na nga daghan ang simbahan karon nga nagtukod. Kaya wala man sila kabalo unsa ang tinuod nga giingon ni Kristo, tukoran ninyo ang akong templo sa inyong kasing-kasing. Di ba kaniadto ang mga Hudyo sa una nagasimba sila sa mga Diyos kaya wala man nagpakita nga sama sa atong panaguhay ang Diyos, di ba? No? Tama gid. Muna nga kung ingon ta nga kung naay mga katalagman mo pay pagsampit sa Ginoo tungod man sa naandan nga pagtulunan, di ba? No? Biyain ninyo ang inyong naandan nga pagtulunan. Biyain ninyo ang inyong pagtuo, di ba? No? Di ba? Tama. Tungod kay nagatuo ta nga nagsimba ta sa simbahan o asa ta nabilong nga simbahan, maluwas ta didto. Tama? Tama. Mao na kasagaran ang mentalidad sa mga tao. Nga nagkatuo sila nga ang pagsimba mao ang dalan para sa kaluwasan. Di ba na sa balaang kasulatan ang akong templo ang inyong kasing-kasing duha og tulo nga maghiskot ka nako ana ako sa inyong taliwala. Unya gituis man na sa mga taong walay alamag ug mabalhinon sa balaod sama silang gibuhat sa bangpan sa kasulatan, di ba? Si Kristo ang tinuod nga pangulong pari, di ba no? Tama gid. Dito nasusulat na dito sa ubos, si Kristo nagbuhat og bag-ong kasabutan. Unya iyang simbahan nga gitukod dili katong iyang gipanglangbuhat kaniadto. Mao tong gipatay niya ang mga gibalaan nga tao sa una. Unya mao tong pag-ingong pagbalik sa daotang espiritu, di ba? Ano? Nagsuri-suri sa kalibutan ug wa na siya galay gisudlan ang iyang gigamit kaniadto. Nga ang simbahan nga giingon ni Kristo tao ang simbahan manggod boy murag butang na siya kumbaga kan-anan, di ba? Na
di ba? Kananan butang ba kundiin ka dito usa bagay kana mo na akong buot ipasabot. Ang buot ni pasabot ni Kristo ang simbahan ang atong espirituhanong pagtuo. Amo to sa espirituhanong pagkabuta, buta sila sa espiritu no. Kay tawhanon man. Nya kung dito ka mubalaan sa simbahan nga dito mao to imong gibalaan, nga daghan man pud ang gibutang dito nga mga gibalaan ni Kristo nga ilang gibutang parang nagatuo na dito, di ba? Tama gid. Di ba mogamit sila sa iyang gibalaan aron mao to ang balaan inigawas nimo dito nadala ba nimo ang simbahan nga gibuot ipasabot ni Kristo. Nga ang templo sa Dios ay imong kasing-kasing may gugmaon ka dili ka manglibak dili ka hakog sa kailibgon kalibutanhon no ya karon ang una-una sa tao nga katong nagwali dito mao toy kaluwasan mo nang uban nila nga kay ang ilang magong giingon nga ang arka kuno nga buot ipasabot ni Kristo karon kanang simbahan ang buot ipasabot sa simbahan ninyo ang Dios tahuron higugmaon siya, di ba? Di ba? Ato naman ang giblog na dito, tanawa kong di ba, ang babae sa simbahon di ikaw ginaludhan. Sa to tahuron nimo siya. Kung unsa yang gisulti, imong buhaton. Ya karon ang usually ang atong ginabuhat nato sa tawhanon nagaampo tag amahan namo o naabsulat man ni Mateo ug Lucas, di ba? Gidugangan dito, matuman ang pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Mangutana ko, nagasulod ta sa una sa simbahan. Bisan ako o kamo, nagtuman mo. Nagtuman hinuon sa inyong gibuhat nga kinsa inyong amahan dito. Nagbuhat mo balaod, dili balaod ni Kristo. Dito ang katabang sa simbahan, di ba no? Dito sa sulat ni Pablo ngadto kay Timoteo. Anya tanawa karon, palin ninyo ang binuhatan. Ang problema diha kay wala man gibasa ang mga basahon sa Biblia nga maunta ato'y makapamata sa mga tao nga nagasimba. Tungod kay giingon naman nila nga sila ang may katungod. Kay pag ingon dito sa malakyas ni Kristo, kamo mga pare, di ba no? Diha kaninyo magpakisayon ang mga tao bahin sa akong kabubuton kay kamo ang sinuko sa Dios. Motong mga libita man mga pamaagi. Dito mapakisayon unya sa human na to apan kamo nibiya sa kamaturan gitudlo niyong baka kumbaga ba na spoil kay gitahod na sila mo nang magpaamin ka talikod nimo imong kamot pero si Kristo kinahanglan jud nga anahon jud nimo kay may katungod ka sa tagsa-tagsa nan kinsa man ang nagbunyag kinsa man ang nagkasal sa to padako siya ug kaakuhan sa gisugo ni Kristo kay ikaw nagkasal naghatag og sakramento ikaw nagbunyag naghatag og sakramento sa bunyag pero wala nimo gisultian ang tinuod nga sakramento nga gisugo sa Dios kanimo. Sa may mga sakramento niya anak tahura imong ginikanan sakramento sa kuan higugmaa ang imuhang asawa tahura imong bana. Wala man na ginasulti kay naa naman lain mga to mga mini nga magtutulo magbuhat po sila istorya gawas sa balahang kasanatan. Tama gyud. Muna nga dili nato jud bisan ako kanang nagahilak ko di ba nagasulti nako sa naagi pa katong pag-birthday nako no nag-ubo-ubo ko di gawas ko dinhi pag-ubo-ubo ko ning linog naingon gani ko daan ninyo anang buntag adunay dako nga katalagman mag-ampo ta. Mga to sa celebration na to, line form na to sa prayer. Di ba no? Line form nga prayer. Di ba naghapa ko? Naghapa ko ato? Higayon na? Tama kita. Naghapa ko sa ako antay. Nagminsahe na nako siya daan. Kay ang mga tao, inay nga mag-ampo sa Dios nagdala og iyang mga imahin. Nagdala og cross. Pirtua sa diskuhan, sa church. Tanawa paglinog. Kamo man nakadungog. Naaman na, sa nabayran man na. Ang uban yawa ilinog-linog nya mo ay pagsampit nila sa Dios ato nga time wala gid sila nagsampit wala gid nagabuhat sa iyang gibalaan tungod sa atong naandan nga pagtulunan. Amen. Tama. Kaya atong naandan sa pagtulunan simba lang mo nya dito ra ka nabalaan sa sulod sa simbahan kay ang templo nga buot ipasabot ni Kristo dad-on nato bisan asa ta nga balaan sa kanunay. Nya karon kung dito to nalos no dito ka namatay wala libot man ta sa giingon sa Ginoo sa akong pagbalik bisan inyong kamatayon sama sa kilat sama ako sa kawatan nan karon kung dito ka nalusnoan ug dito ka namalikas dito ka nagpataas dito ka nalusnoan asa ka paingon kinsa imong amahan
Tama Ano, gid. Dautan. Impyerno. Tungod manggod sa naandan nga pagtulunan. Mo daghan karon ang relihiyon. Ang tanawa na sila naandan patulon lukso-lukso no. Pulpito, referensya nagbuhat siya og laing Biblia unsaon pagbasa nga pabor sa ilang tinhuan nga relihiyon. Boy, sultian ko kamo mang sultian ko kamo. Ang tinuod nga templo sa Dios ang atong kasing-kasing duha og tulo nga maghiskot kaniya anaa siya sa atong taliwala. Mag-unsa man kung naata sa simbahan, panitigod ninyo ang nagawali o ang nagasimba dito. Nag-ingon nga amahan na mo matuman ang pabot. Nagtuman pa. Nagpasaylo ba siya sa nakasala? Ingon na pag pasaylo, haron ikaw pasaylo. No, pasaylo kami sa mga sala. Ingon sa pagpasaylo sa nakasala. Mo nagtambal ko din ako nang ikuan sa kinasing-kasing nga mag-ampo. Uban, dili kalitok. Pero kung tawanin dili sa iliog lamang, paspas kay sila, di ba? Ako giingag dautan nga paampuon man gani sa pagtulunan sa pag-ampo nga giingon ni Kristo. Surrender sa Dios. Pang-ampo, surrender. Ngayon sa to, surrender ka sa Dios nga wala man ka nagbuhat. Tubagan ako ninyo. Sa inyong pag-ampo sa una nga sige mo luhod sa patay nga cross, sa patay nga mga ribulto, nagbuhat mo sa iyang gibuhat. Nagasipsip pinuon mo. Kung naiubos ka sa imong banas o sa imong asawa, dito din ka palulhon sa cross. Dito din ka pasumbungon sa mga pari. Nga maingon sa pag-ampo mo, amahan na mo, ngan inyong gibuhat. Buhi ang pulong. Tubaga ka din. Patay yun. Mo nang dinhi na nagdihog ko sa espiritu ang ako yung kamot. Maoy akong gigamit. Mo to mo reflect na yung musigan hay mo anak tungod kay siya ang magmilagro. Wala ko nagbuhat og mga milagro. Tama gid. So katong pare day nga naghiling kamot sa Nazareno yan gamit. Ano man na siya nga dili man ang iyang kamot ang iyang gamit paghiling. Tungod kay wala man kaniya ang paggawalaan Kristo. Mo nang mogamit sa isang gibalaan, di ba na ano to? Sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Kay mao man ang naandan nga pagtulunan nga nagbuhat sila og mga milagro. Istorya ba? Tungod kay kung siya ang hiling ato, nagpasabot, nimingon man siya makasasala pod ko. So gamiton ang iyang gibalaan. Nan kung kwaon ka na ni Kristo, kadabot nas libaon ka mo nang iko, amahan, papa Dios ayaw sa amin biyai sa imong katungod kaniya. To kung biyaan ta niya, mulaglag jud si Kristo. Mo na nagahilak ko dinhi. So iniingon siya, aduna ako'y pasidaan kay naa sa balaang kasulatan, mulino gubot. O nya ang mga tao karon wala. Nya nagamit pa gyud sa iyang gibalaan. Nya kato balaan to boy. Balaan to. Dili Nakita ninyo na sa YouTube. Sa Facebook to. Sa Facebook atong naghiling ang pare pero ang kamot nga patay itong pa jud. Ito. Nga. Mo nang sa tuad rin nagpahawa ta sayo. Ato lang tayo pantungod kay giak na to. Kita mismo mo balaan sa iyang pulo mo buhat. Tama gid. Sa una pala hubog kay ko no. Sa una tawhanon kay ko no. Pero diin ko nakita kasagaran ko. Nagahila ko o mag-pray ko magahila. Tungod kay nakita na ko ang pagpakaroon inon sa mga tao. Matang yun, pagbalik sa daot ang Espiritu di Sudlan. Tungod sa atong sobra ka-reliyoso o nagatuo ta sa ilaha nga mao'y makaluwas. Matang yun sa Ginoo, ayaw, di ba? Di ba, biyain ninyo ang pagtuo, no? Ayaw ka mo pabilin sa iyong pagtuo sa naandan ninyong pagtulunan. Di ba ang mga tigulang sa grabe ka-reliyoso, ang mga bata gani sa una, muamin, mutahod sa mga tigulang, tanawa karon. Tubagan ako ninyo, kung tama na ang ilang gibuhat, tama ng dagang reliyon, porting dagana ang reliyon, pero tanawa ang mga bata. Tubagan ako. Tama, inamtahod sa Buto pasabot sa inyong naandan nga pagtulunan. Sa dihang hinoon, adunay dagang mga reliyon, dagan hinong tukod-tukod, ang mga tao hinon, wala nagabasa sa balaang kasulatan, kay ingon siya, sila ang tagaag katungod. Nag-ingon ba ang ginugibunyagan hari pagka-propeta, kinahanglan magsulti po ka sa kamaturan. Nan, kung maingon sila ang pari, maadto lang ka dito, maadto niya ang nasa pinakaubos, nga si Kristo naaman sa labing ubos. Tama gid. So, di ko ninyo, kanang sige nagpataas na dito, Dili gid niya maya. nabaday sa syudad, nabaday sa mga dato, ang Espiritu. Kinsa sa una si Pedro, tubaganin niyo ko. Yung isda. Halang doon ba sila? Dili. Si Kristo, halang doon ba sa nindot ba sa biste? Dili gid. Apan kinsa ang nindot o biste? Si Herodes. Herodes.
Si Solomon, niingon man gani si Kristo, bisan si Solomon, dato siya pero dili gani siya makapalit bisti nga sama katahong sa buna. Tama gid. Wala na sa balaang kasulatan. Na. Apan tanawa sila, nindot kay mga bisti. O maigo sila mga gisig-gisig. Panili ang mga binuhatan mo na naggamit siya sa iyang gibalaan. Naggamit siya sa cross. Kasabto ba, wala man, wadi man sa mo repli. Maigo man siya, maposes man siya sa iyang pagkatawanon. Ako man siya. Mana ko, nagawali ka, mas boy, sa una, paparion ko. Yes, kung pari ko, 40 po rin ako na kong tulubagon, kaya nagabunyag ko. Tama gid. Nag-anggon ko nga, naanak ko ang sakramento, pero mugamit ko sa iyang gibalaan. Unsa man na, ikaw kuno kung gamiton ka. Ang imong butang gamiton, di ka masuko. Suko gid. Labi na wala ka nanangid, kung nanangid, matuman ang pagbuot din sa iyo. Gigamit pag yun na to ang iyong pag-ampo nga baggibalaan, pero wala na itong gitudluan ang mga tao nga magsulti ni anak. Nga karon, ako dili akong gitudluan. Nga inungkog dautan. Kaya wala ko'y katungod sa pagsulti. Nan, pinungyakan nun ko. Wala pa tayo ko'y katungod. Nga mangayo, nga daghan man kong gitambalan. Okay. Mas maayo sila, boy. Kaya wala sila gihilakan nga masakiton. Mas maayo sila wala sila gihilakan nga para sa kalibutan mo na akong ihatag na nako ang akong kaugalingon hinuon ngadto sa Dios. Kay gusto ko nga ang balaan gyud nga espiritu mo gamit nako. Di ba ma? Nakita ko ninyo sa dili. Nga tanawa ninyo ang ilang mga binuhatan. Hayahay. Tama to, maghaguros po ni sila muli gikan sa kabukiran. Tama. Pambiyaan mo, ini ko man. Tulisan. Kani sakit ka ini mo na ko. Papa Jesus, sakit ka ini. Yes, isulti ko itong kamatuoran kay kung dili sila, muduol kanimo og dili. Ako na ang mahibalo kaniya. Mo na akong ikadukan, boy. Maog yun na akong ikadukan. Kinuong ako na lang. Ako na lang. Dili ginasal mo tuon ni anak. Aduna ako eh. Gisulat sa balaang kasulatan, pinaagi sa mga propeta. Hapit ako mo balik inig-abot mga lino ang Israeliyang gunubon kay magbuhat sa bagong Israel, bagong espirituhan ang kusog na man na diyan. Tama gid na. Yung sa kay nahitabo na sa mga tao ko nga daghan magkagdayhard doon sa nagawali sama sa palapas na. Ang iya nang isulti ka na ako, boy. Isulti lang kamatuoran. Hubaron lang na ako. Kunya ang mga taong maalamon ni ini, maalamon mo dool. Kay, di ba naana sa balaang kasulatan, kung madungog na ninyo ang akong tingog nga karong adlaw mula no gani, ang nakailangan ako, muduol ka na ko. Tama gid. Naana sa balaang kasulatan. Okay. May isog ko, ano man isog ko, patay na ako tanaw sa kailib ko, good na ako. Di ba man? Sa pa'y pangutanan ninyo, wala mo na tinghala itong anong ring gamit sa patay na tamot. Mga ganito mong ka... Kanya kumiingon sila nga dili ko no ang Diyos. Dili ko no ang giludan. Pero kung mga mo og pasaylo dito sa pari mo, makumpisan mo, asa mo pa doon patubangon. Tama. Tubagan ako ninyo. Dito sa Revolto. Sama, nagatawa mo lagi ka. Pero kung Yes. kung tinood pa, Yes, good. kung tinood pa nga sila ang ingon nga kahlili ni Jesus, no, kana. Ano mo gamit mo sila gibalaan ni Jesus? Kung sila dahil mismo ang kahlili ni Jesus. Mo na ipangutana ko eh. Anong mugamit mo sila katong manikin? Wala ni ko si Kristo. Kamot. Oo. Nga ipandong sa ulo sa mga tao. Mm. Nganong katuman, kamot dahil sa pari. Okay, kung saan gahom ni Jesus, pumunta sila kasi sila ang kahlili ni Jesus. Tungkol kay dili man siya mo angkon sa kakuhan. Kay no angkon man sa ng tao siya makasasala sa Dili kahlili ni Jesus. kisa man dahil kisa may nagamit sa lingkuran ng pinasidunggan. Ningo man si Kristo, ayaw ka mo paglingkod sa lingkuran ng pinasidunggan. Kay basi buduol ka ninyo ang inyong ipasidunggan o pahawaon ka mo, maulawan ka mo sa kadaganan. Kisa may nagpasidungog silang kaugalingon. Ang pagtulunan manggod sa pari, maoy nituhop sa huna-huna sa mga tao. Tapos na nutuon na gyud sila nga ang pari maoy makadala ngadto sa kaluwasan. Okay. Kay pagkawala sa mga apostoles kanang pagkawala ni Kristo, giwala man nila ang imo rebelya. Pagwala ato gitipode niya gigamit din ang gipalang nga ang balaan nga pangalan ni Pedro. Niya paggamit niya gipatay. Nasabot sa apostoles kinsa nagpatay pagkapatay ni Kristo, kinsa pa nagluto sa mga apostoles? Tama gid. Bot pasabot, Gibadlong, uy, na lahi kaayo.
ang mga tao. Tungod kay nakita man sa mga tao sa una nga si Kristo gilansan sa cross. Nga nakita man sa mga tao sa una pagkabanhaw ni Kristo nga ang katong mga apostoles sa una na adtos mga katakumba, mga langob. Niya gilotos siya sa mga tao sa mga Hudiyo, no. Ni ang mga sakop ni Anas nga ang pangulong pari niya to higayon na gilotos siya niya sige mao kani akong lawas nga itugyan kani ang buti pasabot ang nidungan pagtuslob nga wala na si Kristo maoy magluib usab kaniya kinsa karon nagdungan-dungan pagtuslob di ana sa halaran Pare. kay gigamit man to ni Kristo sa una gigamit po niya ang pulong ni Kristo pero wala niya gigamit ang pagkabalaan ni Kristo. Tama? Tama gid. Man ay mo gamit sila kamang. Mo sa mo gamit sila mga pulong, gamit sa cross. Kaya niingon man si Kristo dili ako gustong taong daotan nga patyon. Tagaan pagtiyan sa amahan. Ako paningkalutan, di ba? Nana sa walang kasulatan nana sa vlog na to, no, di ba? Adunay usa ka tag-iya sa hardin, no? Adunay sa usa ka hardinero, niingon kaniya ang tag-iya sa hardin. Ako ning putlon ni para sa ayaw sa amo. Ako paningkalutan. Pabuta sa isa ka tuig. Kaya kung dili na gani ni mamunga putla kini gitampong sa kalay sa impyerno kinsa man si Kristo ay isa kalibo ka tuig isa ka tuig sama sa kalibo ka tuig Tama gid. wala na sa balaang kasanatan mo na sa una ang dili sa taong daotan nga gustong patyon kaya pagbalik sa espiritu sa kamatuoran John 16 basahan na pero kung tawhanon gani sila kaysa naandan gani mo di ba na itigulang na andi no kaya ko no namaktan og kahayag mo ang pagtulunan mao kay nagpakaon naglawas mig-ingon magani si Kristo dili mabuhi ang tao sa pan lamang kung dili pinaagi sa pulong dili pud makita ang pulong kung wala ang buhat kamo mismo nag-act na tali akong gihusay ninyo di ba sulat ni Amos bago pa lang nato nagi-vlog no nakakatong iingnan ang natana gani mo na inyong akong gikalagutan ang inyong mga pista o inyong mga kasaulogan Tama gid. nakisay nagbuhat og kasaulogan niya na Katoliko. Ang simbahan. Piliko. kay pista-pistahan ang mga gibalaan ng mga tao nga ilang gisunod na ang mga kinaiya. Wala. Si Maria gisulti nila o daghang kay mga tigulang karon niya tan-aw mga kinaiya. Nga kugos nahimong reliyoso. Mana ang giingon boy nga nasa balang kasulatan looy kay ni mga tawhan kay mga reliyoso po na sila di ba nasa balang kasulatan no? Nabasa no? Nagid. Ano mga reliyoso po din mga tawhan. Mga taw espirituhanong pagkaputa. Buta sila sa espirituhan, no? Di ba, no? Ginoo nga nung musulti man ka sa sumbingan, no? Nagsulti ako og mga sumbingay kay buot ko ang mga buta makakita. Tama? Tama. Ang mga bungol makadungog. Kay kana sila nakakita na, nakadungog na sila. Kung mantigo man sa mo reverse psychology, tuison sa mga taong walay alamag, philosophy. Karon kuan ang Diyos ka na ito idugang. Niya karon ang mga tao na andan dito, nagtuo kung nagamit at cross, si Kristo na kana. Mo ay nagamit sa iyong gibalaan mo na. Dako kasi nagtulubangon boy. Pero kung ang mga tinuod po nga nagamit sa Diyos, kay sa una nga pa nagtagaan pa may tsansa, dili pa man sila silutan. Dili ba bang? Okay pa man to sa naandan na itong pagtulunan. Kay dili pa man panahon sa Espiritu. Tama. Dili kabot sa panahon sa Espiritu, tulan kamo sa kamatuoran, dili siya magsulti sa kaugalingong pagbot, kundi sultian kamo sa iyang nadungog. Ingon man sa butang umabot, ug tuduan kamo kung sa pagampo, di ba? Naanas pa lang sa sunatan. Gitudlo na ko iyo ang pagampo, surrender sa Dios. Tumanon ang iyang mga sugo. Kadukan na to ang Dios sa tibok kasi una-una. O ikaw pa kami isig kaingon. Sabi sa imo ka ikaw liw, naman diha. Mo na karon gitudloan ko kamo kung sa ang pagampo. Nagsige mo sign of cross pero wala nimo gibuhi gipatay nimo si Kristo imong gikwentas gigamit ayang kamot aron kuno mabalaan mo nang atuad din nagpahawa ta sa yawa atong tayupan Sa ano naman sa imong kasing-kasing tama Tama gid. mo na nagapainom ko og lunhaw limpyo na tubig di ba rin nagimala de nakakita mo nagbusay ang atong altar pero siya ang nagmilagro din ha. Siya ang nagmilagro pero siya atong lugar din ha. Si daghan ka nagmilagro daghan nakakita pero ila ka nang pugnan ug ilang hulgaon nga daotan ko. Pero pila ka tao nga nayo. Ana way isong na ko karon mang isong na ko masulti yes. Kay kanunay ko ingon sa espiritu ang dili na ko gusto nimo ana. Huyan ka na. Dili po ka init, dili po ka bugnaw. Nya, magonsaman ko.
Sa kalibutan nga dili mo sila mutuon ako. Muna ipasa ninyo ni kay mga tao nga gahig ulo. Mangyamiid yun na kung nasa balaang kasulatan. Kaya wala man sila nagabasa. Kaya muna nila ang kato nagabasa nga ang ilang gipaminaw. Unya magbuhat-buhat mag-istorya gawa sa balaang kasulatan. Kabalo naman mo anak nini nga magtutudlo. Bantayin nyo na nagkasuri-suri sa kabalayan, sa kadalanan nagkasawa-sawa. Nagbuhat ang taas ng mga pag-ampo. Linggahon ang mga kababayan na, di ba? Kita samanta sa babae, di ba? Nagpaabot ta sa pangasaunan. Tama. Tatong mga tao po, na wala po nagabasa sa balaang kasulatan. Gigamit niyang kabalaan ni Kristo. Busa ko mo, kini akong gisulti ninyo. Wala nga, pasalamat kayo ko. Ang Espiritu boy, nalipay sa mga taong na nag-subscribe. Labi nag-ipasan. Ako dili ko papalakpak nila, yes. Kundiin gani kalipay ko nga nainig tabang nato. Bisa ng mga pari o mga pastor, akong ipaabot. Katong tinuod jud nga nagbuhat. Wala nahadlok silang agalon. Kay kung duha ang imong agalon, ang isa imong tamayon. Tama? Ang isa imong sundon. Unya, dili man nimo madawat dinhi kay lawas nun man kahakog man na kanaamang kang garbo. Ang duha ka dako nga sala nga gigamit sa yawa, dito gyud ka mo pabor sa tawanon. Kaya hayahay ka. Kaysa siya na nakikwarta. Nga karang, ang sagiingon sa Ginoo. Sa gigamit sa kong balaan. Kung naanang nimo ang kahibalo, bright na ka dili sa tahanon, ayaw gamita nga magpalayo ka na ako. Pero unsa ang gibuhat sa ta? Managdiingon siya, mas sayon pa musulod ang kamilyo sa lumag sa dagom kaysa mga dato ug katong mga tao. Nanaka niya ang kala. Kamilyo ha, kamil. Tama gid. Pero karon na sa posisyon na sa posisyon, musukot ka kaani. Ait kayo ng pulungan. Ako kay analipay gid ko pag-ayo sa una nga wala gid ko natin wala nga takas nga panang nagahilak ko ninyo. Sa babang tanan. Kana ko halimbawa ka ng gamit mo sila sa kibalaan ng kamot ni Nazareno kanang cross. Kung paong ka anak sila ko ng cross, sabi na exorcism sila, di na sila kapawa sa yawa. Kung wala ng cross, yung itong kamot, kwaon to, wala na sila gahom. Boy, ako ikadlokan, boy, kung nagahila ko din nagdamoy yung amahan, ayaw sa kwaay ang imong pag-anto sa cross. Ay sa kwaay ang imong gihatag sa imong gibalaan ng mga gahom. Kaya masudlan din na sila dili maayo. Kaya naaman silang kasing-kasing. Muna naghila ko, dili sa para sa kugali. Sa ilahay noon ko, naghila, kay bugat kayo. Kay mulaglag naman si Kristo. Unsa iyang gamiton? Ang daoton. Kuha ang imo. Kay kuhaon ako ang ako. Kay wala man sila kailan ako, diha man sila nakailan kanimo. Mo ni ingon siya, kung daotan ka malikas ka nagpataas ka nagkukum ka, ikaw ang halangdon, ikaw ang hari, ikaw ang tanan kabalo na kay sa imong amahan. Dili ba? Tama gid. Di ba kanto ingon si Kristo, ingon sa naig-alagaran ug naay nag-alagad asa na ba? Kung tawhanon ka. Duha imong agalon kung tawhanon ka, agalon nimo nga tawhanon. Ato gid ka dito ko katong gialagaran mao gito labaw, di ba? Pero nganong giingon man ni Kristo nganong nakatiman mo ko ninyo. Nya karon ikumpara ko ninyo kanila. Asa ang daotan? Sila ko. Sila. Ilan nag-upmay sila. Maayo man na sila. Mo na gani boy, ang tao boy dili mo kakita. Basta na igarbo dili kakita. Dili maayo iyang gibuhat. Makita ninyo anak niya kung masakit siya o panahon siya makinahanglan sa Ginoo labi nagmulinog ka. Tanawa, di ba nakita niyo ang tao kung maglinog naghisgot sa Ginoo mang? Tama gid. Hala. Ginoo ko. Ginoo ko. Nya, karon ingon sa Ginoo, may kay nakaila mo. Mo tong bulahan masakitong bulahan na imong kakatalagman kung nagsakit ka di ba maghisgot ka sa Ginoo. Pero kung ati ka sa inyong hisgotan katong simbahan. Tama ayong naikatalaman. Dito sa simbahan ka ngayon naman, hayahay man dito. Labi na kung nga kay kwarta, muhatag ka dito, palakpakan lang ka, ingnon ka, luwas ka na. Porting karniruhan mo. Kaysa nagsultian na. Siya gito, naghukom siya. Siya gito nga nagkarniro. Dili. Pangilugan ko bay, ako gani boy nga gigamit ko sa espiritu mo reflect mo usap gani kung panahon kung Ginoo pasayloan na sila. Nag-ingon pagid ko ha, tanan nag-ingon ako kuno nagpagino-gino nagpahisus dili. Sultian ko kamo taong kamo tanang nakadungog dili ako Ginoo. Nuli ko tao ko, espiritu lang gigamit ko sa espiritu. Ang problema nila dako kuno kog sala ano pagin. Kinsa nang paginugid, kinsa inyong giludhan?
Kisa inyong halaran ug buta upi ang mananap. Ibagnos ra ba sa tais mananap niyo? Wala problema. Tama gid. Nagpaamahan po din sila. Oo. Nagpuyo sa balay sa ilang ina-ina. Wala na sa balaang kasulatan. Busa ka mo mga tao po. Pagbasa po mo sa balaang kasulatan. Kay panahon aron sa kapanahonan. Kinahanglan di magmaigmat ta. Kidaga maglitag og mga langgam. Dagan paggamit sa Ginoo sa pangalan sa Ginoo. Ya ako ako may inang na pagginoo ko nagamit ko. Halang doon ko dinhi. So Ito ay kining sa mga tao malay-alaman. so kining katalagon dai ko usa din sa pagbadlong sa Ginoo sa mga tao. Boy, di ba naana sa katapusan sa kalimutan na pagpinomdong mo balik siya? Na Gani na ito sige padayag na punala niya ang templo. Yan lang. Sugo ni mga anghel no yan nangalos no ubang si Mano. Lusno. Dili mawambalay sa Dios. Nigabot saan ang panahon na di ba niingon to siya. Nigabot gani ang daghang magigayaga ninyo mga tao nga moduol kani magigayaga. Mo di ba? Gigaman silang kay libgon di ba? No? Magbugal-bugal ingon mobalik sa wa pa man lagi nga matay naman ang ginikanan mo pagyapon ang matan sa kalibutan. Ito nila kini nga didiputagan ini mga butanga nga ang kalibutan kaniadto gilaglag pinagi sa tubig, di ba? Tama. Yang tungkol sa pulong sa Diyos nito mo po ang bagong kalibutan na ron laglagon pinagi sa kalibutan. Muna ka nagbuhin ko karon sa kalayo sa Espiritu. Tama? Nananas wala ang kasulatan ka mo nagbasa niya kung wala mo tayo Biblia na pero dagang nagbitbit og Biblia pero wala ka sa guluan na. Wala. Diyan sister wala ka balo. Sa man mo ng Biblia. Nagpili man na sila pabor nila philosophy. Mara lang memorization tong ilang itong ilang dalan nila nga. Oo. Tanawa daghang Kristiyano. Kamo sa una sa inyong mga relihiyon. Ako ba basig magkisulti sila ako dili na katolikos no. Apostoliko gyud ko nga tinuod. Pero wala ko nagatuog kinsa inyong amahan din ha. Nakakita man ko. Tama gid. Nakakita man ko. Di ba man? Kamo wala man nakakita. Nakita mo ko sa kamatuoran. Nagahilak mong gani ko kanunay. Di magpabuta-buta di ko agakon pa din ako sila nga putas. Sabayan pa din ako sila niinom mga Ginoo bisan sa imong mga bisti. Pawa ka niya masig madamay ka. Mga naingon sa Ginoo kung panahon nga maikyas mo. Ikyas, di ba no? Kaya dili na mo ko pasok doon dito. Ilang mo ko dito. Ikyas ko. Tama man po ba kay sa una ko dito ko sa unang boy. Grabe. Kapugong ko sa Espiritu. Gatulog ko na akong singot. Ay, makita man ako nga sila dyan ang nalitag o mga langgam. Litagon sa mga pulong nga bala. Tama. Unsa man? Kamang, walang ka na. Kaya man, pag tinto na mo o nahadlok mo sa sultas ka maturan, ayaw kahadlokin ninyo ang tao nga makapatay sa inyong lawas. Kahadlokin ang makalaglag sa inyong Espiritu. Ganun yung mapatay, di na sila mapatay, kaya Diyos noon man na sila. Mapatay ba? Kung naakay, murag ninyong ka naglakaw ka to libak-libakon gani ka, di ba? Murag patay ka no? Murag putuliog no? Pero ako sa una, giingnan ko nila no? No, maglakaw gani ko no? Tuwa na yung pari, tuwa na yung pastor, tuwa na si Papa Jesus. Oh, nag-ingon ko na ang katong inyong giludhan, katong nag-ingon nga na, luwas ka na. Pagluhod dito sa mutong naay pare, di ba? Sure man na, nagdaglag, mamput na sila. Yung ako maluoy, nakaiko sa gibirahan sa mga laing sikta. Padiyos-diyos na. Ato ati, wala atay rebulto pagkabanaw na. Di ba ni ko dili na balaan? Di putang lang na diha. Tanaw kong balaan na, di ba? Hugo, maganin na. Putol, maganin kamot na. Tama? Balaan na. Buhi asay mo kasing-kasing. Buhi ba? Ang templo sa Diyos. Tama? Tama. So, tinuod ba po nga kinigingon sa pare nga ang mga Hudyo daw sa una nga mga pare ang nagpatay kay Kristo. O sila, wala sila yung karabutan sa pagpatay ni Kristo kay mga Romano man sila nga mga pare. Kaya nag-ingon sila nga sila ang kumbaga ang pare sa laray sa pagkapare ni Melchizedek. Dili siya mga Levita. Mo ni problema ko kay na dito kasi padadalo ng katulad ko ano iyang ingon ko no naapas wala ang kasulatan nga ang pare ibuhat sa Dios agi basa din to niya sa sabi na sa ano unsa to asa to basahan kay isa nga si Pablo gibuhat sa Ginoo nga pare. Unya, mingon sa nga si Judio lang ang nagpatay sa mga pare sa una. Pero kanang nagbuhat mo sa referensya to. Ya ang kuno pag nila si Pablo nga nahimong pare kanya to. Ya kinsa nagpatay niya? Kapat. Mo na problema. Pero manghuna man sila nga dili mao sila ang napatay kay Romano man sila. Isa man lingkod sa yahay karon. Murag si Herodes, wala nang hunaw si Herodes. Wala nang hunaw sa Pilato. Hunaw. Hunaw gid. Manghunaw sila mo nang ang ilang ipahiling katong
paampuon mo sa patay nga ribulto. Kung maga manghunaw sa ba dito mo luhod. Muhatag na sa pinitinsa dito mo luhod. Amo lang naipare po naghiling putol pod kay dili siya bugamit siya kamot kay manghunaw siya sa kaluwasan. Okay, dili sa ngilabot. Oo, mo kani. Nga ako dre, yung sige ko hilap niyo, manghilapot ko no. Magtambag yung ako pa'y magsuka. Sige ako pa'y makiang. Naluoy kay itong mga tao nga ipasa rin dito sa mga ribulto paampuon dito paluhoron. Naman ako namay paghahion sama ni Paraon. Pero mailan tong mga tao kinsa maalamon. Di ba na? Usong mangita ba, makakaplan. No? Amo ni problema karon. Kinsa kinahanglan magkugi gud mo karon sa pagpasa. Magkugi gud mo karon pamalandong. Palitan gud ninyo ang nagsulti sa kamatuoran. Naa sa Biblia wala. So panahon na karon sa paggamit sa kalam. Okay. Ikaw po ko nabi. Nga magpili man si Kristo daghan. Mudaghan na po dito gipamatay na gani ng mga tao gani karon tungod sa Uber. Population. Gamay ra kay. May ragit. Nakasbara ang kasulatan gamay ra gid ang akong maluwas. Na. Ito di ka. Nakarandang reliyon karon ang pagtuo mo ano yung mga luwas. Sure no, mag-away man po na dito. Tanawan na nalulod diha o tanawan na naa sa diskuhan. Sige sa pasigarbo nga pangumpisa na mo nimo. Hayahay kayo eh. Nagsige ka sayo anong buntas pangumpisa mangumpisa rin ka dito sa pare pero dito tuwa di ka sa jaka. Nagdumot ka. Ang problema na ba kanang nagsaad ana. Wala man sila nahadlok sa Ginoo, nahadlok mo na sila nagalon. Tabang. Nahadlok sila makabos. Okay na? Come on. Taon-taon Di ba sa balibo no? Kapsatay na sila. Basta kamo po naminaw ani hait-hait yun no. I'm sorry, my love. Mo nga hait yun ni. O sama. O sama man ako pagsulti nga. Sige ko pabor-pabor ninyo nga. Luoy manggani kayo na mo. Magsige pig pamakak ang kunon pagin si Pablo nga gibuhat sa Ginoo nga pare. Oh, kisa nagpatay ana. Basahan ko na sa balaang kasulatan. Di ba? Puros badlong. Nga maingon din sila nga ang mga audio na sana. Pero tanawa ang binuhatan. Ang kinaiya. Sama-sama. Patid eh. Kanila na. Goal na ikaw boy. Nagdain na sila. Tabang yan. Makang wala mampud na sila. Dili po mo malimbungan. Tama. Sama ko din mo sir. Mubalik mo na sila. Saan nga. Kasi ang mga pastor aning mahadlok sa Ginoo. Dawaton man ta pero kung ta sila lay kagalon musukot sila ni. Kailangan sila pulpito o referensya. Nagbuhat ang mga libro. Mga sige debate. Ay na debate boy. Kung organic kung daghan kayo din magpakaroon ingon di pala na maluwas ako pwede balikon mamatay sila. Organic kung madiwigan ako kaya kamatay nila. Nool, inunog tama dito yung sulti noon. Nagdumot akong mga bata nag-away dito at tuwal ko na usaya. Yan. Mutuo ka na ako to. Mga ilang gituan, itong naandan mga pagtulunan, labi naasilay pastor o pare dito ilang gituuhan. Di ba? Di ba, Mark? Suko pa na sila. Nga kung ma-replay ko, mausap ko, sino rin nagpag-ginoo-ginoo? Nga karoon ng espiritu. Di ba to? Ang magaga-yaga sa espiritu, walay kapasayloan. Mahadlok ko. Patay pa lang hinoon, bubaanhin na po na ako. Good. Napatay na ko. Nakusok ko sila sa kuha. Mas mayo. Sige. Kamo lang. Muna ako. Birthday na ako. I'm sorry. Birthday na ako. Tinawa ni ingon ko na ay ipahinumdom sa Ginoo sa akong birthday, di ba? Di ba doon na nakadungog ka? Mana, dili lang mo masulti. Nakadungog ko anak, kadungog mo anak. Naghilak gani ko pagagabi, dinhi gani ko, nag-ubo-ubo ko. Kinuha ayaw intaw gamay-gamay lang kataragman. Nagsaba kay palibot, post disco, o oras. Nagsukok ka na nila, di ba wala? Wala. Nagaampoy no mo, Ginoo pa sa iluwa yung tawag sa kato sa kahilayan. Nag-correction ka na, di ba wala? Kung saan ako nilabot ako sa kalawasan, di pa na ako nagbunyag na nila. Walang ko nagbunyag, di po ako nagkasala na nila. Tama. Ako naman isulti sa kamatuoran. Naantin to sa Diyos ang atong kasing-kasing. Mga bisag unsa ka nga relihiyon, basta nahadlok ka sa Ginoo, makadungog sa tingog, dapig ka na to. Salamat sa mga maayong pastor. Ako di pa gani ko atong mga relihiyon ng mga kabos. Sa pag-ubos lang mo, ayaw mo kapil-apil o debate. Sa dain na sila. Tama. Okay, nanas ba lang ang kasulatan? Samok lang na.
Sige na pasagdain na sila. Kamo pod ang mga tawo maigo pod ani. Ayaw mo tuo nga magpabilin mo sa inyong naandan nga mukaon lang mo, muinom lang mo gatas dayday ko na gani mo mahatag mo, di ba? Mukaon naman ka mo gahi. Gahi naman yung mga pagkaon. Tama gid. Kasampalong lang mo, baga naman kapumog na. Kasampalong itaon ng pikas api. Gilabay ng mga bato. Sadain na sila. Bulahan ang gidaog-daog niya. Bulahan ang gitamay, no? Hagit sa ibang inyo. Nga nakagi naman ta sa atong nagihan. Tama gid. Tapok na taog laot. Mga itong gibiyaan punta sa itong mga sinungulan sa una. Itong ginapakaon. Sinungulan lang sila. Nagina. Padayon mo. Basta, ang tanan akong gisok ini kamo na kadungog. Salamat kayo ninyo, boy. Kamo mang, kamo doon na. Salamat gid kayo. Amen. Pero wala nagpasabot na nagpasalamat ko ninyo sa Espiritu. Ano na? Padayon mo. Ano, nagpasalamat na ko kay tao pod ko. Pasalamatan po na ako. Kung wala pod mo, patay ang mga pulong. Salamat sa mga nag-subscribe. Salamat po sa YouTube na nagamit ini. Kita ang tsansa. Iyaman na sa Diyos. Magpilit takin sa ato kamahan. Duha kamatang samahan din ni. Pakakon kay katig pagkarong kanigamit ka sa Diyos. Nakabalo ka na sa ikin sa mga. At ito sa Diyos niya ako. Ni David. Ni Job. Ni Moises. Ha? Amen. Atong kay si Kristo. Gugma. Igugma ang kaway. Pasagdain na sila. Isuti lang kamaturan. Hayat din kayo. Kasama mo sa mga sundalo. Diba? No? Ikuan ninyo ang helmet, ang pulong niya. Tapos kinahanglan ang pag-ampo sa inyong kasing-kasing. Tapos kinahanglan tumbin ninyo ang mga pagtuo. Ha? Tama gid. Kung nagatuo mo sa Ginoo, tumbin ninyo, ayaw pa mo papili sa iyong pagtuo, mapagtulunan kaniyadto. Maluwas na kamo sa simbahan, maluwas na kamo sa nagpare, pare sa pare o sa pastor o sa kuwa. Ayaw mo pabilin anang na itaw makaluwas niyo. Ako, sudian ko kamo kung ingon ang pare ang makaluwas o mga pastor nakaluwas. Ako sudian ko kamo dili ko makaluwas. Igo na ko sa dagsulti sa kamaturan na ning kamot pud ko. Ay, dako ang misyon niya kanako. Nagaantos ko nagailat para kanatong tanan. Igo na ko nagubad sa mga tinako ni Kristo. Salamat kayo ang kalinaw. Unta makauban kanatong tanan. Okay. Salamat.